Uy, ano ka doon? Day, sakit lagi kaya kung dunggan lagi. Day, kanang, mura kung, kanang nabungol ba? Sakit yung kayo. Sa panglaki na ni mo. Adi, nag-usap naman ko. Giundang naman ito na akong napokabok. Gibuwagan ako to, day. Uy, Bibili ni Matalo. Ay, dapat. Ano man na yung dunggan? ambot na mo ako sabot. Nagkapagkapaan siguro ko ito yung paglaki sa. Pero, day, tabayan daw. Day, sakit ba akong dunggan, day. Wait sa marag. Ay, oo. Kaya sa nagkatulas sa paglambot, eh. Sabi, naikuan si ganito ni Maman, katambal na ito kung kubag-kubag sa kung Bag, ganito niya. Kamao mo naman. Ay! Ato, isa pangalan na. Si Sang-Sang. Aw! Kana si Sang-Sang. Oh, nakadungog dito ko ngumay ka na siya mananambal. Kasi kuyog ako dito, Debbie. Ganito kadali. Sa baa ba ni mo dito? Ay, bless ko tita, bless ko tita. Kuyugan ko na siya. Tapos mananambal ganyan yagtuan na to. Katong sasay? Kung tatay ba? Oo. Kay, Nga naman, ano sa problema na niya? Ko lagi. yung dunggan. Tita ka lang, sakit ka kung dunggan tita ba? Tita, o say, tambal ni mo na vitamins ni mo sa imong anak tita. Kay, taas man kay tita, o tita. Ipainom na ako ihiskabaw diha mo ang taas kina. Ay, 5 na sa kupaliw. Oy, nagbalik ni mo. Kanya kuyugi sa na dito kay may kustape kay maayo na Bayad na mo ato. Mo siya bayad. Nago na sa pito, kita lang tita. Bayad Oo, na. gid lagi. Pag-snack na to. Ko ba? Pag-snack na to ba? Karon niya tong kwarta. Dali, uli din diha kay magkamot tubig. Ram sam sam, ram sam sam, higiri ram sam sam. Alabit, ram sam sam, ram sam sam. Ayo! Up, Ayo! hello. Sot mo dali kay nanagom. Amao din nanagom na nahayang din yung baon ako. Ikob ni ikob. Ana din na. Umuwa na na sa hayang ng bao. Mangsangsang, mangsangsang. Unsa ito yaw na to? Kanang O mangsang. ikaw. Na okay na ka? Okay na ka? Kita ako kay ko day. Uy. Ay. Iyang pula na narin may mong bukan o gatong tambal sa puno yung una, puno yung bukan. Ay, sa inyo, dyan ang kaliwat. Ay, ikaw, gini, ko na yung bukan. Tambal. Iyo, iya, kaya ma... Nabuyagan ko, uy. Ay, nabuyagan man di ay. Kay mag-away. Pahak na yung... Kay ikina sa mangsang kay para mag-away man ako ikol tiya gibot mo siya. Oo. Mo na ayaw di ko awaya. Grabing pumiya, bitaw na niya. Kanang mangsangsang. Nangarawugan-kugan. Mangsangsang, mangsangsang. Oo, unsa may magpatambal eh, ikaw, patambal siya. Yeah. Unsa may problema na niya, day? Bot, unsay problema na niya yung tunggan ko no. Tunggan. Tunggan. Sakit Tama ka na. ka. Kanang mangsangsang sakit ka kung dunggan ba niya. Kaya maglisod na pa jud ko kuan mangsangsang kanang Dungol dungog. dire. Kay layo ka na yung dunggan. Di sa kuot dire. Sa kuot. Dili, uy, naunsa ka. Abi nang kuot dire. Kay baw ka. Istoryaan na ba mo nga ang gamit sa akong pagtambal niya kaya ako ang dila. Dila. Ang sukad sa ubos akong dila Hantod sa padong sa dunggan. Oh, nga na siya. Oh, kaya Masulti lami-lami. Masulti na yung tunggan. Matambal. Mupalit sa kong tambal. Kasi gusto ko yung Ay, yung pag-snap to na to. Ang bigyan ni Kim pala. Ay, pag-snap to na to. grabe ako to. Inapaw na kong sibing. Halata sa lawas makanunon kaysa. Yata lang yun, itita na ako ba? Tinanggabang ko, ikan para sa anak. Adali magsugod na ta. Kaya ni nagpom ra ba? Ah, sige. Kani, siya ni. Duha? Hmm. Ang duha gid ay. Kay gwapa unta niya. Problema ang dunggan. Kadungog ram ka ka. Gamay ra. Sabi ko wala ka kadungog pa. Kay Basta, matuwad ko. ano tuwad man ka di man ni lukot ako kilaan sa taong ka. Ang ganda yan. Dunggan oy, tan-aw na to ha. Ako sa Lain kung na. saan ako tan-aon. Ako sa nang yam-yaman, orasyonan. Rap sam sam. Rap sam sam. Ini rap sam sam. Wow. Ano ako na siya? Sugod ng buhay. Ako ng Buddha.
ha? Nga na din, mangsangsang. Mangsangsang. Arabit, mangsangsang. Ang sa tarabit-rabit pa. Ah, doon ako. Kasi problema, mangsangsang. What happened to you? Buhag-buhag mo eh. Di na maayo diri jud. Unsa ni kaloo, do ako nang Gibuog din ko. imong tanawa ako ni. Sus ni agas na minta. Pahiri. Iko ay akong t-shirt. Pahiri Ayaw ba? lagi na lagi. Pahiri Ayaw lagi na. Ayaw. Baho na imo. Ayaw lagi ayaw t-shirt.